Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Okay, madam, mayong buntag kanimo. Hello sir, may buntag sa ninyo sir. Ano sa pangalan? Geraldine B. Ramos po sir. Geraldine Ramos, mga kasama. Madam Geraldine, dire sa inyong lugar. Numero 1 ka nagapaminaw sa DXDC. Yes sir, numero 1 sir, nakapaminaw mo sa radyo, sakay po dito sa inyong Facebook page. Sa Armen DXDC 61 Davao. Oh, ganong DXDC magid ang imong gipaminawan madam sa kadagang mga estasyon diri sa siyudad sa Davao, pero napilit gid ka sa DXDC. Ay sir, since sa una pa sir, gagmay pa mi is nagapaminaw gid mi anang estasyon kay tungod sa mga balita, then ang ilahang mga reliable source of information ug balita ang among kuan sa DXDC ug hangtod karon nga makatabang sa mga tao. Ayun, karon kay Disyembre 1 naman. Kumusta ang imuhang mga pagpangandam karong selebrasyon sa Pasko? Okay ra sir, excited pero nagpasalamat gihapon mi nga bisan sa pandemic padayon gihapon mi nga hingsog. Ayun. Og na life must go on Okay, gihapon. tungod kay hapit ang Pasko madam, galante ang DXDC sa tanang panahon, labi na nining Pasko. Doon na midalang nga Noche Buena gift pack. Ayan, para sa imo ha. Unya, doon na pag-iisa aning atuang red wine. Ayan. Kalami sa red wine non-alcoholic. Kompleto ang imuhang pang Noche Buena karong selebrasyon sa Pasko. Salamat kayo sa inyong advance nga pamasko regalo sa mga tao nga naminaw sa inyong istasyon. Nga unta hatagan pamugtaas pa nga mga tuig sa pagserbisyo sa mga katawhan bisan pa man sa pandemic nga atong na agian karon. Ayan. God bless. Yung mga kasama, salamat kayo Madam Geraldine sa pagpaminaw kanunay sa DXDC. Of course, mga kasama, kauban na to si Radyoman Aimee Ginita, Radyoman Joel Miray, Tatak, Arimen. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.